Atong basahon din ni mga higala sa unang Juan 2. Gitay tulang kini og ang pagkinabuhi diya sa kahayag. Nag-ingon diri, mao kini ang among nadunggan nga gitudlo ni Hesukristo ug mao usab kini ang among gisangyaw kaninyo nga ang Dios kahayag ug wala gayoy kangitngit diha kaniya. Busa kun moingon kita nga nakighios sa kita sa Dios apan nagakinabuhi kita diha sa kangitngit na makakita. Tungod kay wala kita nagakinabuhi sumala sa kamatuoran. Apan kun nagakinabuhi kita diha sa kahayag, ingon nga ang Dios kahayag may panaghios sa kita. Ug ang dugo ni Jesus nga anaa sa Dios nagahinlo kanato sa tanan natong mga kasalanan. Kung maingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan lang nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, kasaligan siya nga mupasaylo kanato sa atong mga sala ug sa paghinlo kanato sa tanan natong mga kalapasan. Bahaton niya kini tungod kay matarong siya. Kung moingon kita nga wala kita makasala, gihimo natong bakakon ang Dios ug wala kanato ang iyang pulong. 2. Gisulatan ko kamo nga akong mga anak aron dili kamo magpakasala. Apan kun may magpakasala, makasala, may magpakiluoy sa amahan alang kanato. Og siya mao si Hesukristo nga mao ang matarong. Ang iyang kaugalingon mismo ang iyang gihalad isip bayad alang sa atong mga sala aron mapasaylo kita. Ug dili lang alang kanato kundi alang usab sa mga sala sa mga tao sa tibuok nga kalibutan. Masiguro gayud nato nga nakaila kita sa Dios kung tumanon nato ang iyang mga sugo. Ang nagaingon nga nakaila siya sa Dios apan wala magtuman sa iyang mga sugo bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan kun ang tao nagatuman sa pulong sa Dios tinuod nga nahingpit diha kaniya ang gugma sa Dios. Masiguro nato nga kita anaa gayud sa Dios pinaagi niini. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios kinahanglan nga magkinabuhi sama kang Kristo. Mga hinigugma dili bag-o nga sugo kining gisulat ko kaninyo nga maghigugmaay kamo daan na kini nga sugo nga nadungog ninyo ug nahibaluan sukad nga kamo nituo. Apan makaingon usab kita nga kini nga sugo bag-o kay ang kangitngit nagakahanaw na ug ang tinuod nga kahayag nagasidlak na ug ang kamatuoran mahitungod niini makita na diha sa kinabuhi ni Kristo. Ug diha usab kaninyo ang nagaingon nga siya anaa sa kahayag apan wala nagahigugma sa iyang igsuon. Kana nga tawo anaa pa sa kangitngit. Ang tawo nga nagahigugma sa iyang igsuon nagapadayon sa pagkinabuhi diha sa kahayag ug walay bisan unsa diha sa iyang kinabuhi nga mahimong hinungdan sa pagpakasala sa uban. Apan ang tawo nga wala nagahigugma sa iyang igsuon anaa sa kangitngit. Nagalakaw siya sa kangitngit ug wala masayod kung asa siya padulong kay gibutaan siya sa kangitngit. Nagasulat ako kaninyo mga anak kay gipasaylo na kamo sa Dios sa inyong mga sala tungod kang Kristo. Nagasulat ako kaninyo mga amahan tungod kay nailhan na ninyo siya nga anang daan sukad pa sa sinugdanan. Nagasulat usab ako kaninyo mga batan-on nga lalaki kay napildi na ninyo si Satanas. Nagasulat ako kaninyo mga anak kay nailhan na ninyo ang Dios nga amahan. Nagasulat ako kaninyo mga amahan tungod kay nailhan na ninyo siya nga anaa ng daan sukad pa sa sinugdanan. Nagasulat usab ako kaninyo mga batan-on nga lalaki kay lig-on kamo sa inyong pagtuo. Ginatuman ninyo ang pulong sa Dios og napildi na
ninyo si Satanas. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o ang kalibutanon nga mga butang. Kung yan ginahigugma ninyo ang kalibutan, wala kamo nagahigugma sa amahan. Kay ang tanan nga kalibutanon nga ginapangandoy sa tawhanong pagbati, nga ginakaibgan sa mga mata o ginapasigarbo sa mga tao, dili gikan sa amahan kundi iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga mga butang niini nga ginatinguha sa mga tao mahanaw, apan ang nagatuman sa kabubuton sa Dios nagakinabuhi sa walay katapusan. Glory to God. So anhita mga higala, mga igsoon, nga unsay giingon diri nga kung anaan nata sa kang Kristo, so magkinabuhi kita sama kang Kristo. Og nagaingon nga kung naa na ka sa kahayag, so magkinabuhi kita naa sa kahayag. No? Og miingon kita nga wala tay sala, gipagabakako na to ang pulong sa Dios. Og gipakabakako na to ang Dios. Miingon ta wala tay sala. So mag-amping kita mga higala nga kita magakinabuhi diya sa kabubuton sa Dios. Ug dili pod nato daw higugmaon ang mga butang naa sa kalibutan. No? Kaysa mga kung nahigugma ta sa mga butang sa kalibutan, wala ta nahigugma sa amahan. No? So kung nahigugma man gid kung ato man kung higugmaon ang kalibutan, na dili ta makabuhat sa kabubuton sa Dios. So ato nga kuanan ang unod nining pulong nga mga higala, nag-ingon rin sa 17, ang kalibutan ug ang tanan nga anaa nga mga butang niini nga ginatinguha sa mga tao mahanaw, apan nga ang nagatuman sa kabubuton sa Dios nagakinabuhi sa walay katapusan. So sayang kayo, no? So unahon gid nato untay gitawag ingon nga seek ye first the kingdom of God and his righteous, no? Nga unahon atong mga butang, no? Diya sa espirituhanon nga bahin nga malipay ang Ginoo. Unahon nato ang Ginoo. Usa ang mga butang nga ang kanang mga butang idugang ra gid na siya. All thing shall be added unto you. All things shall be added unto you. So unahon na nato ang Ginoo. Kanang mga butang na sa kalibutan atong hunahon-hunahon jud nga wala ginay pulos. Nga naman ang nasa kalibutan mahanaw ra. Og ang atong tinguhaon mga higala, ang unod anini nga pulong na yun, ang kalibutan ug ang tanan nga mga butang niini nga ginatinguha sa mga tao mahanaw. So ang atong tinguhaon mga higala di ay mao ang atong relasyon sa Ginoo. Unahon nato ang Ginoo. Og idugang ra gyud na sa Ginoo ang tanan, no? Kaaway sa Dios ang maghunahuna kanunay sa mga butang nining kalibutan. So mao sanay akong ika-share kinalan ato gyud unahon ang Ginoo. Ang malipay siya sa atong kinabuhi, mentras buhi pa ta ni kalibutan. Ato siya nga mentras buhi pa ta nga malipay ang Ginoo sa atong kinabuhi. No? Mao sanay ako ika-share mga higala. Kinalan ato gyud unahon ang Ginoo. Kay ang gitanguha sa mga tawo ning mga butang ning kalibutan mahanaw. Pero kung sige apan ang nagatuman sa kabubuton sa Dios nagakinabuhi sa walay katapusan. Glory to God. God bless.